ba sila sa Lunes? Ang mga empleyado sa Sultana Condominium Unit. Okay. Ay, kabayo, di ba? Okay, Merry Christmas mga bay. Celebrate mo karon ha diri sa kadalanan sa Mactan. Padulong sa Marigonton. Marigonton, sultanan. Bok. Ang sultana ba sakop sa Marigonton? Ah! Wala ka kabaw nga si Buboy magka. Si Buboy. Si Buboy. Manila Buboy. Abi na ko si Buboy ka. Manila Buboy de ka. Uy, kabayo kanding, kanding. Oh. Okay, hala kahoy. Sana oh. Okay na, ano mga bayo? Subayon nato kung on duty pa sila karong Lunes. Petsa 23 sus Bisaya jud ako no. Lahi kay Tris. Sa bulan sa Disyembre mga atong subayon kung present ba sila tanan. Subayon sab nako kung pila sila karon. Okay. Alright. So, daghan kaayong salamat sa atong donor. Kami maghahatag lamang og kusog para ipaabot sa ilaha ang pahalipay sa atong usa ka igsoon. Nga diin magapakuyanap agoy laom kayo. Magapakuyanap sa iyang grasya lo ay boto aw sa din ay nangihintaw. Hala ganiha ko pagbalik na ko gikan ko naghatod nimo. Una say nangihi dito sa tuwangan ba? Ug ka naman sa puta. Wat ka puti ana lang yun. Tasan. Ito gid niya gipabuhat kay ang lagay ko dagit. Hi. Okay. So naon tay ka invite ba nag-message sa kanang katon ganihang untag. Si Bay Ash Francisco. Invite siya dito padung sa resort nila sa Bohol. Bohol ba to o Dumaguete? Hindi ko sure. Bohol siguro to sa White Chocolate Hills. I-invite siya o iyang mga anak. Pero sa akin mga daghan mag-order 23 and 24. Buto cheese. So ugma na unta manglarga ko. Invite. Kaya daghan man tag-order, sayang din. Sayang din yung gala. Sayang din yung order. Lahat sayang. Sige lang, daghan mo ng chance. Salamat na lang sa ka-invite kaya di di madasa akong schedule. Sobrang hectic, charot. Unsa ba ito? Mga palanas dito. May minapunto. Kanang kuan. Sayangan ani?
Unsay nga na nang kuan sa mais? Panit sa mais ba? Paspas? Pakpak. Aw, pakpak sa mais. Wala na sa ito. Unsa naman isi? Bisayang dako ano man kailag panit sa mais. Pakpak dito. So, diyan mga bay, tanaw lang sa mo sa mga view sa atong palibot, no? Diri sa Mactan, padung na ta sa Marigondon. Ilaag lang mo sa mo. Namo. Samtang mamatik mo sa Subilanon, Chutay. Unsa may diri entrance sa mga trabante sa airport? Gayon. Unsa man na day mo ana og eroplano gagmating? Sus kadaghang gidyang eroplano. Mga unsa ni? Unsa nga na nang gagmay ba? Helicopter. Aduna pa yung mga panganod nga naglaglaag sa palibot. Ini ka namin matadaan sa Warjack. Okay ra mga cancer na. Mamalit na ng tadaan mo kining balik. No. Merry Christmas inyong tanan mga bay. Murag mingaw man ang Christmas. Karon. Pero syempre doon na may daghang mga kalingawan. Ini sa nagkalaing-laing dapit. Diri sa Cebu. Suroy-suroy lang dyan. So, nanat pa sa Gaisano Basak. Isano Basak dyan. Oh! Sa medyo traffic. Ano naman eh. May sige katawa ni Daplin. Na. Sao na lamang. Ungog ba ka? Wala pa. Gutom lagi ko. Kaon taron. Gutom. May sa Gaisano mga bay. Gaisano Grand Mall. Ano ni? Mactan? Basak? Mahal ko ang nagkalakas ng aking loob. Ang
Pasko ang damdamin. Pasko ang damdamin. So, naran na mga bay sa Sultana. Okay. So, mangutan na to sa guard. Hello, naano ko diri sa sa entrance sa Sultana. So, natay ate diri nga pwede unsa ni? Mutubag sa akong mga pangutana. Pila makabuk diri ate? 14. 14. Housekeeping, office, o guard, maintenance. Bali 14 tanan? 14 na to, chef. Di ba ingon man to siya nga pito ka book guard dayon. Ay, Ha? 21, ma'am. 21 ka book tanan. Sure? 7 magkamo, chef. Dayon ang housekeeping pila ka book? 8 8. 7 8 15. 15. So, unsa pay kuwang? Sa office pila ka book sila? Opat. Bali Duha ka 19. maintenance. Duha ka maintenance. Oh, bali 19. 21. 21 tanan. Wala sa maintenance, duha. So, kaya ra 21. Pwede ko mga ngalan? Oh, pwede, ma'am. Sige, para mabutangan. Bisag ka ng kuan ng angga lang. Okay ra? Okay ra, chief? Tagay ko nga sa inyo, ma'am. Sige ha, mangayo ko. Sige ha, sige. Nya daghan kayong salamat o daghan pud kayong salamat sa naghatag. Dili lang siya magpaingon sa iyang ngalan. Salamat, ma'am. Iba po. Nanay nakaila. Kailan mo ko ni ma'am? Sige. Thank you kaayo ha. Nya isubay jud ko diri karon para ma-sure nako kung pila jud mo kabuk sa Lunes. Sa Lunes na ko ihatag ha, morning. Siguro mga alas 10, mga ingana. Alas 10 sa buntag. Okay? Sige. Okay, thank you kayo sa gahatag. Butan kayo siya, di ba? Yes, si ma'am. Oh. Merry Christmas, ma'am. Sige, maara to mga bay. So, dara, atong nahibawan karon nga 21 sila kabuok dere nga mga swerte karong Lunes. Charot. Sige, so mga ayo na lang tag mga names. Sa mga ngalan kay manghatag tag regalo karong Lunes. Mga ayo kog ngalan ha. May ko sa diri sa office. Sige. Thank you kayo. Sige.